Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning, padayon ang paghisgot nato labot sa gugma tungod Love Month is in. Hitsas na ba ang mga date ninyo mga kapuso? May gani, hitsas na ako. Bitaw, ula pa man sa inyong mga gikahinaman nga date. Mga kapuso, kamusta ba ang inyong relasyon sa inyong mga partner? Hinaot nga okay kaayo. This morning, mas mahimong sweet ang inyong relasyon tungod atong hisgutan unsa ba ang mga tips aron mulungtad ug mulambo ang atong mga romantic relationship o love life. Atong makauban si Ma'am Jamie Leonen Pagaspas, ang head sa Psychosocial Division sa CSWD sa Cagayan de Oro City. Ma'am Jamie, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karong Love Month? Good morning, Sir Cyril, and sa tuwang mga viewers. No? So, thankfully, no, I feel very blessed. No? So, punong-puno ng pagmamahal ang ating Pebrero. That's good to hear, Ma'am Jamie. Pero ma'am, tungod Love Month man atong hisgutan, no, unsa ba ka-importante nga aduna kitay gitawag nga relasyon, maparomantic man o dili? Grabe yun kaya na siya ka-importante ang relasyon, Sir Cyril. No? Sa ingon pa nila, no man is an island. No? So, kita gyud isip usa kay human being, appeal sa tuang primary nga panginahanglan ang mga relasyon. Gawas sa romantic relationships, of course, naapo diha ang need for meaningful relationships. No? So, this cuts across whether it is platonic relationships sa itong mga amigo or any form of social support, even professional relationships, no, nga maka-facilitate pod sa tuang growth, sa tuang self ug sa tuang career. So kanitanan, importante ang relasyon nga aspeto sa balanse nga panginabuhi sa usa ka tawo. You mentioned, Ma'am Jamie, nga importante kaayo nga nagyutay ka relasyon sa kinabuhi, either romantic man o dili. Gusto na mo mahibalaan karon kung unsa ba ang mga angay timan-an aron mahimong maayo ang mga relasyon nato sa atong kinabuhi. So una sa tanan is ang respeto. Importante kaayo nga tanan miyembro sa usa ka relasyon is nabati nila nga naa sila'y importansya nga ginahatag sa relationship, no, ug ginahatagan sila og insaktong bili isip usa ka miyembro sa isa ka relasyon, no. So kung naay duha ka tawo usab, dili pod ni mabatian ang feeling of importance or ang validation kung wala pod ng respeto o pagsalig, no. So importante kaayo ang pagsalig sa isa ka relasyon, and oftentimes, no, diha pod galisod ang atuang mga igsuon kay paingon ta og pagsalig ga-require ni siya nga imong ipadaplin ang imong kahadlok ug imuhang ipauna ang pagsalig nimo sa usa ka tawo. Ma'am Jamie, base na sab no sa imong experience, labi na sab sa mga nakahimamat na nimo, unsa ba ang mga kasagaran rason nganong dunay mga relasyon nga dili malampuson? So daghan sa atong mga kliyente diha sa atong buhatan is mga survivors of depression, no, because pod kay naa sila'y pait nga kaagi or pait nga relasyon dito sa ilahang kaugalingong mga ginikanan, no. So ang ato yung makita nga balik-balik nga rason, no, kung ano hinay-hinay nga nadaot ang ilahang relasyon is because nawala na ang pagsalig, ang nangibabaw isang kahadlok. Ang ginikanan maayo man gyud ang tumong, no, ug ang gusto sa matag ginikanan para sa iyang anak. Pero usahay di ay tungod kay mangibabaw ang kahadlok ug mawala na ang pagsalig sa mga anak, no. Diha na dayon mosulod nga medyo mupugong or magkontrol ang mga ginikanan, and ang epekto niini sa mga bata is feeling nila wala na sila'y bili o wala na sila pagsalig nga ginahatag sa ilaha, hantod makabot sa punto nga sila magrebelde na lamang. But I think it's good to remind everyone nga kita tanan kakasayop mangyud. So dili usab fair kung ang atong sayop mao'y mag-define sa atong future for the longest time. So I think this is also a call for us, no, sa especially sa buwan ng pag-ibig, na we become more forgiving or mapasayloon kita, no, and at the same time mahimo putang mapahig-ubuson. Siyempre, Ma'am Jamie, adunay mga instances nga magbuwag yun ang usa ka magpartner ug adunay higayon nga di gyud maka-move on ang usa dinhi. Unsay tambag nimo, ma'am, nga angay himuon aron dili pa mosampot
sa lain pa nga mental issue o mas dako pa nga problema? Siguro, even before makaabot ana nga punto, kinahanglan kabalo na pud ta isip usa ka individual unsa og protekta sa tong kaugalingon. So ang isa gyud ka protective factor or protective skill that we can build on is kailangan natay healthy balance of relationships. Unsa may pasabot ana, dili nato itukod atong tibuok kalibutan sa isa ka tawo lamang. No, kay isa gyud na pud na ka rason, no. Kadaghanan sa itong mga igsuon nga mahugno ang kalibutan kung mawala ang ilahang minahal is because katura pod usab kat nga relasyon ang ilahang giinvestan, no, or gipalambok. Pero atong dumdumon nga dili lamang romantic ang relasyon nga tipo nga atong kinahanglan. Isip usa ka balanse nga individual, kinahanglan na atay mga amigo, na atay relasyon sa tong pamilya. So at least kung naatay variety of relationships, na ay laing tao nga makahatag sa tong insaktong tambag or pagpalangga sa panahon nga medyo dili maayo ang atong relasyon sa isa ka aspeto. Og sa katapusan, Ma'am Jamie, unsa ba ang mga tips o matambag nimo ngadto sa ato mga kapuso aron ma-achieve ang ginapangandoy nga relationship goals? Siguro pinakauna, no, nga reminder nako is ang relationship goals, it's not a destination, it's actually a process, no. So ang goals pud nato is constantly evolving, dili siya fixed. Ang relasyon dili lamang na siya mulambo pinaagi sa pagkigistorya sa usat usa, no. Usahay pud ang pagbuhat og mga butang na pareha mo ga-enjoy, nga feeling ninyo pareha mo ga-grow as a person, makapatabang pod nga makapag-grow sa relationship. Daghang salamat, Ma'am Jamie Leonen Pagaspas, sa imong oras ug panahon nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV. For sure, daghan og natun-an ang ato mga kapuso, labi na ang mga anaa sa relasyon karong buntaga. Thank you, Sir Cyril, and have a great day to all our viewers. Mga kapuso, stay tuned kay mo balik pa ang At Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.